adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. May katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo. Mayong buntag, maayong pakiguban. Blessed morning sa matag usa. Mayong pagpaminaw usab sa atong mga kaigsuonan niining taknaa. Kumusta ka mo niining sayo sa kabuntagon? Ako nagtuo nga naatak kanunay sa kalipay, kalinaw, naabo kanunay sa panalangin sa tumbog nga Dios. Ako nagtuo nga dili gayud pakyason sa Dios ang atong mga hangyo, ang atong mga pag-ampo, ang mga pangaliw po sa atong buhi nga Dios alang kaninya. Ako nagtuo nga dili gyud na kalimtan sa Dios o kula gayud ihikaw sa Ginoo akong mga hangyo, mga pag-ampo alang kaninyong tanan. Atong pasalamatan ang Dios niining nga taknaa sa mga tubag, sa mga pag-ampo ug sa mga panalangin nga iyang gihatag sa matag usa. Ato siyang daygon ug ato siyang sa pasalamatan niining nga taknaa mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga maoy nagbantay, nanalipod og nagatiman sa tanang mga katawhan, Dios nga nagtagbo og naminaw kanunay sa among mga pag-ampo og diin kanunay imong gihatag ang unsa may among gikinahanglan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab kanimo, sa pagdaig kanimo, labaw sa tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma sa tanang mga katawhan ug sa pagpamati kanunay sa mga pag-ampog mga hangyo kanimo alang sa imong katawhan. Dalaygon ka nga Dios nga nagtubag kanunay sa among mga hangyo ug nagpanalangin kanunay sa mga katawhan nga matinud-anon kanimo. Amahan Dios nga magagagahom, niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Din amo na usab nga maangkon madawat ang imong pagpanalangin sa matag usa. Imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga pulong. Imo na usab kaming panalanginan og tagbuon sa unsa may among gikinahanglan aron amo nga magamit sa among pag-alagad kanimo. Amahan, padayon ka o Dios nga nag-uban kanamo, padayon ka o Dios nga nagpanalangin sa imong mga katawhan sa nagkalaing mga nasod
nga naa karon sa nagkalaing mga lugar dapit sa kalibutan. Padayon o Dios nga imong gipaabot ang imong pagtabang sa pagtubag kanunay sa among mga hangyo kanimo. Thank you so much Lord sa imo na usab nga pagmaymay, pagtambag, pagtudlo, pagpahinumdom sa among kinabuhi niining takna. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkagamhanan. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran niining takna. Amo kang daygon, patalinghugan, pasalamatan tungod kay alang lamang kanimo o Dios ang among kinabuhi ug ang tanan nga ani ini alang kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pakigugma. Dungog mga pagdaig alang lamang kanimo. In Jesus name, amen o amen. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan ni ining takna. Sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag, maayong pakiguban. Kumusta mo nini nga sayo sa kabuntagon? Oras sa to programa alas 4:42. Gipukaw og nakamata ko kaganinang alas 3 hangtod karon. Akong ipasalamatan ang Dios nga padayon ang Dios nga nagpahinumdom, padayon ang Dios nga dasig ug naglig-on sa mga bulhaton nga gipial sa Ginoo sa atong kinabuhi, ilabi na gyud sa atong pagpangandam alang sa ato ang Thanksgiving ug sa atong anniversary ug sa krusada nga atong paghimuon karong Marso City. Akong gipasalamatan ang Dios nga kanunay nagtubag ang atong Ginoo, nagtubag siya sa atong mga hangyo, mga pag-ampo. Din kanunay siyang nag-amuma sa matag usa. Bisan kon dunay mga panahon nga ang atong lawas mobati gyud kaloya, kakapoy tungod sa mga bugat ug sa mga paspas nga pagtrabaho. Kagabi wa gid ko ka live mga igsoon tungod kay kinahanglan gyud sa akong lawas nga mo tulog, mo pahuway. Ibin sa akong hunahuna ug sa ako gyud nga ibin sa ako mga kauban. Matod pa sa akong kauban, kuman og panihapon, relax gamay, dayong tulog. Kay kuang gyud kaayo, hago kayo ang lawas. Muna nga wala ko ka live kagabi para doon na sa ikusog ang atong lawas pagkaugma, pagkakaron aron sa pagpadayon sa pangandam alang sa ato ang anniversary ug sa atong Thanksgiving ug sa ato ang paghatod og mga mensahe iyan ang adlaw. Salamat sa atong buhi nga Dios nga iya daw usab kitang gihatagan og higayon og panahon sa pagpaminaw, pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. Og ako lang li ay ipahibalo mga kaigsunan nga kining atong live streaming mawagtang ni gikan sa pag-record sa ato ang live streaming kini atong video or live karon mawa ni siya after 30 days. Kini ang ipahibalo sa mita sa tibok kalibutan nga katong mga nag-live recording dili sila angay matingala tungod kay ang ilahang mga live, ang atong mga live mawagtang ni siya, dili na nato ni madunggan, dili na nato ni makitaan human sa 30 days. Pagkaugma og live na sa ta dayong after 30 days mawa na sa atong live. Mao na nga ako kamong gidasig nga samtang nga dili pa mawa kining ato ang live karon, kining atong live recording dili pa moabot og 30 days ato naning ipasa-pasa, ato naning i-share ngadto sa ato ang mga kaila, sa ato mga higala, labi na gyud sa atong pamilya. Ako kamong gidasig nga inyo ning i-share sa inyong mga kaila kay dunay mga friend ninyo nga dili nako friend, dunay mga kaila o mga pamilya ninyo nga dili pa nato wala pa sila makatuod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Unya sa inyong pag-share niini ang Dios nakakita og ang Dios magpanalangin kaninyo. Dili ta angay tinapol og kung kamong gidasig sa pag-share gyud sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi.
Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa itong programa pinaagi sa FM Station 101.3. Maayong buntag, maayong buntag di ay, hindi maayong gabi. Maayong buntag, maayong kadlaw ninyong tanan. Oras sa itong programa, alas 4:41. Kamo sa kayang mga tiil. Si Chilvid Gaid, good morning Pastor ug sa tanang mga viewers, God bless. Si Brother Pops Gilon Garces, good evening Pastor. Good morning Pastor. Murag naanad yun ko sa gabi, no? Dalaygon ang Dios. Si maibuntag nimo Brad Gilon, kumusta mo diha? I declare blessing upon blessing in this morning in Jesus name. Si Lindio Hazel, good morning Pastor. Ilabi na sa tanan nga mga viewers, God bless. Si Daiden Alsola Dinoyo, good morning Pastor. Og sa tanang viewers, God bless us all. Buntag ninyo diha Daiden. Og si Angelo Sasa Hinilaso, good morning Pastor. Og sa tanan, si Nora Pinote, good morning Pastor. Og sa tanan mga viewers, kusog ang hangin diri sa among lugar. Asa inyo hadapit Sister Nora? Diri ini kusog og ulan gagabi niya kaninang kadlawon. Niya karon gaganina ning kilat-kilat, pero before ko nagsugod wala naman gyud noon ang ulan, wala na sad makilat-kilat. Si Daidorlin in Gabotin say dalaygon ang Ginoong Hesus. Pastor, good morning. May buntag, may pagpaminaw. Mayong pagpaminaw. Good morning ni Ubiris Gina. Good morning. Good morning everyone. Watching from Saudi Arabia. May buntag sa mga OFW. Ato pa ato ang mga hero. Tungod kay dili gid sayon ang malayok pamilya ug dili pud sayon ang malayo sa atong nasod, no? Maayong buntag, maayong pagpaminaw, matud pa request ko Pastor, ikaw ang kusog ato ning tagaan og pagtagad, no? Ang awit diri nga gi-request diri sa atong programa, ikaw ang kusog. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag-usa ni ini maong awit makalangit nga ato karong mapatalinghugan sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag-usa. Si Susana Gargoles, good morning Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Praise God, hallelujah. Salamat kayo. Mayong pakiguban ni Ubiris Gina, ay salamat Pastor. Paminaw na pud ko, tama jud Facebook ko. Paslip na unta ko, live man ka. Minaw sa ko. Sige. Ampingan mo diha sa Ginoo. Salamat kayo Brother Pops sa imuhang pag-share sa tong programa. Og okay ra Pastor, by the grace of God. Salamat sa Ginoo. Si Elizabeth Ongkay Kadangdang Ormiga, good morning Pastor. Og tan-aw karon from Surigao del Norte. Og Sister Teresa Castor, good morning Pastor. Og sa tanan mga taga-sunod sa pulong mo kinabuhi ko, God bless ka natong tanan. Si Inday Dorlin Incabo Pastor, good morning. Request awit makalangit. Salamat sa iyo Panginoon. Ang problema walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Ronnie Santander. Maayong buntag nimo diha Brad Ronnie. Og hapit na pod ara ramdam Pastor, kuskus na pod mi. Hopefully kayanan good for 1 month. Grabe bitaw, no? Ang ilahang kana bitaw ang pagtuo diha sa ato ang mga kaigsuonan sa diha sa laing nasod. Kanang grabe ka sakripisyo pod ang ilang pagtuo. Labi na gyud sa ilang pag kanang maghisgot og pagtulunan. Si Sasa Aninaw Manunan, bless morning Pastor, and to your family.
God bless always sa tanang watching here in Kalasuyan, Kapihan, Libunan, Bukidnon. Mayong butag ni Angelica Manonan. Good morning Pastor, maayo kayo ang atong buhi nga Dios. Niining kabuntagon, gipukaw na usab kita niya watching here from Kalasuyan Pastor, diri dapit sa Libunan, Bukidnon. God bless Pastor, ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Sige, murag duol-duol day mo ni Sisa Aninaw, tumakigsunan nga nagpuyo diha sa Bukidnon. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. God bless ka ninyong tanan. Si Glory Donairi Fortuna, good morning Pastor, dalaygon ang Dios watching from Bukidnon. Wow, no? Salamat kaayo sa inyo hanga matag kinabuhi. I-share gyud ang atong programa aron ang atong mga kailaghigala labi ng inyong pamilya ug ka-friends sa Facebook makadungog nga nag-live na santa. Maayo nga pakiguban ni Malin Bayang, blessed morning Pastor, ug sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios ning sayo sa kabuntagon. Maayo nga pakiguban ni Nora Pinuti, maibuntag ninyo diha. Awit makalangit. Salamat Panginoon. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Nora Pinuti matud pa, morning Pastor, di amis naggapuyo sa lungsod sa Cortes, Surigao del Sur, mga tulo na mga adlaw karon Pastor, hangin ug ulan. Salamat Pastor uban sa mga pag-ampo. Naaday gyud pag-ulan-ulan diha, no? Sige, ampingan mo sa Ginoo o tabangan mo sa Ginoo diha. Si Freddy Aquino, maayong buntag Pastor, dalaygon ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Pastor, nagdamgo ko, nagsakay daw ko og dako kaayo nga barko na ako mga kauban, pero wala ko makaila sa paghunong sa barko na naog daw mi ibabaw sa dagat, nagtungtong mi ibabaw sa tarima o niya nanagak daw mi, nanagat siguro ni og nylon nga naay taga og nalingaw daw kaayo mi kay naay mga isda nga nagkuha. Salamat. Usana sa mga mensahe nga naghatag og kahimtang sa ministry nga inyong gidawat kanang gipial sa Dios nga mga buluhaton. Ang dagat nga gisgutan diha mao ang mensahe o kahimtang sa inyong pagpadagan sa mga buluhaton, pagpadagan sa mga mensahe sa Dios through dili lang sa simbahan kundi through social media. Siguro dunay mga GC ninyo nga ginahimo paron pag-share sa pulong sa Dios o niya diha sa inyong group chat. Dunay mga bag-o, dunay mga tao nga nakadawat, dunay mga tao nga nakaangkon o kaluwasan, o dunay mga tao nga abisan kung dili ninyo makitaan ang seryoso nga tumbaya apan ang Dios nagahatag na og mensahe, ang Dios nagahatag na kaygayonan aron sila makapangalagad sa Dios. Si Gia G. Mukalay, good morning Pastor, may buntag ninyo diha. Si SG Romano Brad, Basin Free ka, Minaw Tadiri. Salamat ka ni Brother Gilo, no? Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Chari Archaga. Good morning Pastor, lain na usab nga adlaw atong i-enjoy kusog sa Ginoo, labi na lain na usab ang pulong sa Ginoo nga atong makatunan. Request song Goodness of God Bisaya. Sige, request kog awit makalangit kugma, ang gugma. Sige, ako ni nga tan-aon diri, ako ni nga andam-andamon. Sige, padayon ra gyud ta sa pag-share sa ato nga programa diri sa ato ang panag-uban ining tagnan. Sa'yo ay hindi lingid ang lahat kong lihim, o Yahweh, ay tiyak mo ngang Maayong buntag, maayong pakiguban ni
Glory Donaire. Pastor, request kog awit makalangit pagdaig nga tinud-anay. Sige, ako rin i-save. Atong oras sa atong panag-uban alas 4:51. Sinis bin Oag. Morning Pastor, Ginoo magka-bless pagyod sa imong kinabuhi. Salamat kaayo. I receive, I agree in the name of Jesus. Si Strasher Itapak. Good morning Pastor o kanimo Pastor Gideon. Watching from Sultan Kudarat. Maayo kay makapaminaw may karong buntaga sa buhi na pulong sa Dios. Salamat Panginoon, kilala mo. Sa pagkakaroon mga kaigsuonan tungod kay paspas ang trabaho, daghan pagid kinahanglan namo nga buhaton diri sa ato ang pagpangandam labi na gyud sa atong pagtukod sa balay alampuanan. Ni update lang ta sa ato ang balay alampuanan tungod kay nahimugso ning balay alampuanan mga kaigsuonan tungod ni sa ato ang panag-uban sa programang pulong mo kinabuhi ko tungod kay dunay plano ang Dios nga dili lang kay kamo ang panalanginan sa Dios kundi usab ang mga tao niini maong dapit nga gimahal sa Dios, giatiman sa Dios. Og welcome gyud ang matag-usa ilabi na sa mga kaigsuonan nag-message diri gyud sa atoa nga naghisgot nga o nangumusta niya nangandoy nga makabisita matud pas ato mga kaigsuonan diha sa Hong Kong. Pastor, dadon unta ko diha sa inyong simbahan. Ito nga ato aning simbahan dili ni ako ang simbahan, ato ning tanang simbahan. Matud pa sa iyang message nangandoy gyud siya nga makabisita diri simbahan nga gihatag sa Dios aron ang mga katawhan magkahiusa. O gani ang ato mga kaigsuonan sa nagikan sa Leyte, solid listeners, followers sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, nangandoy sila nga moari o nangutana kung pila ka oras ang dagan sa sakyanan kay magsakyanan daw sila niya makaagi ba ang sakyanan. Nindot kayo ang lugar nga diin gibutang sa Dios ang balay alampuanan tungod kay naagyoy dalan nga insakto o daghan siyang agianan unya dapli ni gyud og karsada ang maong simbahan. May butag ni Virgie Cadilina. Good morning Pastor, watching from Norway. May buntag Virgie, kumusta mo diha sa Norway? Kumusta mo ang Dios magpanalan? Maayong buntag ni Nisbin ag nga naabot gyud among oras pagpahuway Pastor. Makasugod gyud ko sa imuhang live og makapaminaw na usab ako kanunay sa pulong sa Ginoo tungod sa imong programa watching from Qatar. Salamat kayo. Importante ka nang nainsaktong pahuway. Bisan og dili man tuod og mainsaktog yung pahulay or gitawag 8 hours ang ato ang pagpakatulog, importante na respetuhan nato ang ato ang lawas. Kanang pag mangayo nagbitaw ang atong lawas mga kaigsuonan og katulog, pagkatulog ato og yun ang buhaton ang pagpahulay pagkatulog, no? Si Rins B. Ayuban, good morning Pastor. Good morning sa akong asawa og sa akong asawa og duha ka anak, no? Sa Kugon Uno, Tabok Hindang Leyte, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat Pastor and God bless. Oras na mga kaigsuonan sa pagtumbaya sa atong programa ug ako gihangyo gyud og gidasig matag usa sa pag-share, no? Doon na pa'y mensahe si Freddy Aquino, Pastor, ikaduhan akong damgo diha daw ko sa hunasan og miduol daw ko sa usa ka tawo nga na mingwit diha sa hunasan. Wala daw siya nakuha apan sa ako ang pagduol akong nakita ihang pasol giguyod daw ihang pasol og ako daw gibira og sa akong pagbira isda sa bato ni kubit og sa kilid ana Pastor na ay usa ka pastor nga misabay og kawas og nakita nako siya Pastor
padulong na unta siya mukawas pero na ay iro o gipaak siya. Pastor, salamat kaayo. Dunay ministry nga nagkinahanglan sa imong panahon, nagkinahanglan nga magkahiusa mo diha sa pagtinabangay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dunay pastor o dunay alagad sa Dios nga naas mga pagsulay, naas sa makaingon ta sa kalisod sa pagdumala og balay alampuanan or kalisod sa pag-atiman sa mga tao. Unya gipakita sa Ginoo sa imuhang damgo nga nagkinahanglan ang iyang gidumalang nga buluhaton nagkinahanglan sa kauban. Amo nay usas mga gisgutan ni Haring Solomon nga mas lig-on ang duha kaysa usa. Importante gyud nga magkahiusa mo og makapadayon sa insakto nga pamaagi sa atong buhi nga Dios. Si Virgie Cadilina, okay jud mi diri Pastor, grasya ni Lord, God bless. Salamat kaayo no, Virgie, ang Dios magpanalangin. Samuel Hilo Senior, maayong buntag Pastor, maayong buntag sa ninyong tanan. Atong sugdan ang pagpatalingog sa pulong sa Dios tungod kay atong oras hapit na mag alas 5. Unya dali ra gyud kaayo ang oras mo sunod daig alas 6. Unya human sa alas 6, alas 7 mo adto nagpuntas mga trabaho gani alas 6 magtrabaho na og sugot diri sa lugar diin ta gibutang sa Dios aron mahuman gyud ang ato ang balay alampuanan bisan kung ato pong haligil o lang usa kay medyo dili pa gyud igo ang mga materyales para mabungbungan, para mapailan og alublak. Nga ngadto ihatag ra gyud na sa Ginoo ug mahuman ra gyud na tungod na sa pag-uban sa Ginoo sa ato ang buluhaton. Kuha inyong Biblia o niya atong tagaan og pagtagad ang pulong sa Dios nga ato karong hisgutan diri sa atong panag-uban. Ako lang andamon usa ang awit no nga gugma. Sige ako ra ning andamon usa. Okay, ato ta sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia. Diha sa unang Pedro, Kapitulo 1,
versikulo 22 hangtod sa 25. Nag-ingon din karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinod-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Paghigugmaay kamo sa kinisingkasing gayod. Kay kamo na tao pag-usab dili sa tawhanong paagi kundi pinaagi sa buhi ug walay katapusang pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sa masasagbot ug ang tanang nilang katahom sa masabulak niini. Ang sagbot pamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa sa ato karon nga panag-uban. Ang Dios magpanalangin bisan sa mga kaigsuonan nato nga ato ang shiran ni ining maong programang pulong mo kinabuhi ko. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod sa kahinlo or mahitungod sa pamaagi aron ang tao makabaton og kahinlo atubangan sa atong buhi nga Dios. Importante mga kaigsuonan nga mahinlo gyud ang tao. So nganong ang tao kinahanglang mahinlo mga kaigsuonan atubangan sa Ginoo. Nya unsaon man aron siya mahinlo. So nganong kinahanglang mahinlo ang tao sa atubangan sa Ginoo. Nganong kinahanglang mahinlo ug unsaon man aron ang tao mahinlo sa atubangan sa Dios. Mao ni atong hisgutan karon mga kaigsuonan. Maghisgot gani kahinlo mga kaigsuonan or paghinlo mas nindot gyud tan-awon o sud-ungon ang hinlo kaysa dili hinlo. Ang limpyo kaysa hugaw. Bisan asa ta mga kaigsuonan mas nindot puy-an, mas malinawon nga puy-an ang dapit nga hinlo. Unya makarelax sa una-una kaysa dapit nga hugaw sa dapit sad nga gubot. Dili ka mahimutang unya dili sad makahatag og kalinaw. Gani bisan sa ato ang pagkatao mga kaigsuonan kita mismo mupili gyud tag dapit nga hinlo. Nindot tan-awon sad ang usa ka tawo nga hinlo or nit tan-awon kana bitaw nindot og panamit. Dili lang iyon nga bisan kung pareho og color, pareho og kanang porma ang damit or kanang suot. Ang duha ka tawo pareho gyud og color ang iyahang gisuot o niya pareho sad og kanang porma pero dili sila parehog kahinlo. Dili parehog limpyo. Ang usa limpyo pero ang usa hugaw. Mas nindot gyud tan-awon ang limpyo. Mas nindot gyud tan-awon ang walay hugaw ikumpara sa hugaw. Ang usa ka balay sad nga pareho og porma, pareho og color, pareho tanan, pero kon ang balay dili pareho og limpyo, mas nindot gyud og mas malipayon, malinawon puy-an ang balay nga limpyo. Kita sad mga kaigsuonan nga mga tao sa lain pad gyud nga bahin nganong mas nindot gyud ang limpyo mga kaigsuonan tungod kay makarelax na sa nauna. Makalipay sad na sa magpuyo or sa moabot. Ibin gani mga kaigsuonan sa ato nga pagpuyos kalibutan, walay tao siguro nga insaktog panghuna-una
nga mupuyo og kanang makagustog hugaw. Ang tao nga insakto gunahuna nangandoy gyud na nga mupili gyud nagdapit nga limpyo. Bisan gani kung mga ligo tag dagat, mupili man gyud ta og dagat nga limpyo, kanang baybay nga limpyo. Pero kung hugaw gani, ang lutaw gani ng mga dili maayo nga tan-aon, onya kung hugaw mga kaigsunan, wala ma-arrange, gubot kayo tan-aon. Nya naa gyud ang nagkalain-lain nga mga baho. So dili gyud na makahatag gani og kalinaw ni kalipay sa tao. Pero kung dadon ka sa dapit nga hinlo, limpyo, mo relax ang imong nauna. So kung atong tan-aon, mas layo kayo og diferensya nga puy-an ang limpyo nga lugar or hinlo nga lugar kaysa hugaw or gubot nga dapit. Mausab ang tao atubangan sa Dios. Kung kita mo pili mga igsoon og dapit nga limpyo, dapit nga hinlo, labaw na ang Dios nga mao itag-iyas tanan. Labaw nga ang Dios nga gikan sa karang panahon hangtod sa atong panahon karon, gikan sa daang kasabutan hangtod ni ining bag-ong kasabutan, gipakita nga ang Dios balaan, dili siya gustog hugaw. Dili gusto ang Dios mga kaigsuonan ni malipay sa dapit nga hugaw. Gusto ang Dios nga limpyo. Nganong kinahanglan ang tao malimpyo atubangan sa Dios? Ug unsaon pod aron ang tao malimpyo or mahinlo? Ang tinuod mga kaigsuonan, gikan sa kadaang kasabutan, walay tao nga makaatubang sa Dios nga hugaw. Walay tao nga makadungog ni makabati sa mensahe sa Dios sa karaang panahon nga dili manglimpyo. Manglimpyo gud sila. Gani nabatasan nila og kustombre sa mga Israelita ang paglimpyo or ang paghinlo. Dili sila moatubang sa Dios kung sa tibok nilang kinabuhi labi na sa lawas nga hugaw. Dili sila moatubang o gidid-an sila sa pag-atubang sa presensya sa Dios nga wala makapanghinlo. Kinahanglan makapanghinlo gyud ang tanan or makalimpyo gyud ang tanan. Na sila'y mga seremonya sa paghinlo. Na sila'y mga programa unsaon ang tao magpabiling limpyo or hinlo atubangan sa Dios. Gani gihimuan gyud nila balaod ang paglimpyo or ang paghinlo nga pinaagi sa seremonyas ang tao mahinlo diha sa ihang pag-atubang o paghalad para sa Ginoo. Diri sa ato ang panahon mga kaigsuonan, pag-abot ni Ginoong Jesucristo, ikaw ug ako gihinloan ta, gilimpyuhan ta sa dugo ni Jesus. Pero kinahanglan siyang dunay ilhanan. Kinahanglan dili lang sa pulong nato makita madungog. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, dili mapod makita ang usa ka butang sa pulong lamang, kundili pinaagi gyud sa literal nga panghitabo or kahimtang makita nato. Ang paglimpyo og panghinlo mga kaigsuonan, importante kaayo atubangan sa Dios. Kaysa ako nang gikaingon, bisan gani kitang tao nga dili mo'y tag-iya piniyalan lamang, mupili magay ni tagdapit nga hinlo limpyo or mupili magay ni tagbutang nga limpyo ug hinlo. Gani kung doon na may mga butang nga dili limpyo, hinlimpyuhan magyud nato kay malinawon gyud kanang relax atong nauna nga makakita magsudong ta sa dapit nga limpyo or hinlo. Agawas lamang ni adto nga dili normal og una-una kay dili man na sila ka ila kung unsay limpyo ug unsay dili limpyo. Pero alang ni adtong mga normal o kanang insakto kay guna-una, alang nimo, alang nato nga nakaalagad og Dios.
kabalo gyud ta unsay limpyo ug unsa poy dili limpyo. Kabalo ta og hugaw ug unsay dili. Unsa poy dili hugaw, no? So sa ato karon nga hisgutan mga kaigsunan, nganong kinahanglan ang tawo nga malimpyo ug unsa poy mga gikinahanglan aron ang tawo malimpyo. Una sa tanan mga kaigsunan, walay tawo nga makatubang sa Dios ni makabati sa presensya sa Dios kung siya dili limpyo. Ang kalimpyo nga gisgutan sa Biblia sa kinabuhi sa tao, naghisgot na sa kahimtang sa nahuna, naghisgot na sa kahimtang sa kasing-kasing. Apan wala magpasabot nga manimbata nga nagkahugaw-hugaw lang sad. Buti pasabot sa pulong kahinlog kalimpyo nga maoy gusto sa Ginoo nga makit-an niya sa kinabuhi sa tao. Dili lamang sa kasing-kasing sa hunahuna kundi sa tibuok nato nga pagkatao, sa espiritu, sa kalag ug lawas. Importante kay na ang kalimpyo ug kahinlo sa espiritu sa atong relasyon sa Dios, sa ato ang pagpangalagad sa Dios kinahanglan limpyo. Kinahanglan hinlo. Arrangement kaayong ato ang relasyon sa Ginoo. Buti pasabot time para ni Lord, para gyud na ni Lord. Ang para sa Ginoo di gyud na mahitabo nga mahatag nato para sa tao o sa mga butang sa kalibutan. Sama na ang adlawng Domingo. Sama anang ato ang mga schedule sa pagbasa, pagpamalandong o pagampo sa Dios. Dapat dili nato na ihikaw sa Ginoo. O bahin sa atong kalag, kinahanglan limpyo gyud ang atong kalag. Buti pasabot kanang pagbati, kay ang naa sa kalag manggod pagbati, panghuna-huna, mga tinguha, pangandoy. Maunay naa sa kalag. Kinahanglan ang atong kalag kung nangandoy ta sa makapahimaya sa Dios. Nangandoy ta sa mga buhat o mga butang nga diin makapangalagad ta sa Ginoo. Dili ta dapat mangandoy magtinguha sa mga butang nga mao na nooy makababag sa tawag sa Ginoo nganong kita giluwas, nganong kita gilimpyuhan. Diha sa atong kalag mga kaigsunan kinahanglan limpyo ta. Una sa tanan diha pagbati. Dapat limpyo ang atong pagbati. Wala nay pagbati nga makapahugaw sa atong lawas sa tubangan sa Dios. Sama ng kasuko, sa ama ng kaligot-got, kasilag, pagdumot, mga bati nga mga pagbati, maunay hugaw at tubangan sa Dios. Kinahanglan nakalingkawas na ang atong kasing-kasing ni anang mao nga pagbati. Kinahanglan limpyo na ug wala nay makit-an ang Dios, kay ang tinuod kung naa pa na sa atong kasing-kasing ang mga hugaw nga kinaiya, dili gyud ta kahalad sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kung makasimba manggani ta sa balay alampuanan, kita ato ra ng pagtuo nga nakasimba ta sa Dios. Pero ang tinuod nga tawo nga nakasimba sa Dios, taong hinlo, tawo nga kana bitang balaan. Kini ang gipakita gyud diha sa sulat ni David sa Salmo 24. Daghang mga tawo nga nagtuo mga kaigsunan nga kung muadtog simbahan nakasimba na sa Dios. Kung muadto, muawit, mukanta, nakasimba na sa Dios. Pero giklaro sa Biblia nga daghan kayong magsampit o Ginoo. Di gani kasod sa presensya sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, mupahilayo noon ang Ginoo gikan sa tao nga nagsangpit kaniya. Tao nga dili hinlo. Kay ang tinuod nga gipakita sa Biblia sa mga taong makasinati sa presensya sa Dios, makasinati nga duol kaniya ang Dios, kato mga tao nga maayog binuhatan.
Kay ang kanibitang kalimpyo mga kaigsunan kahinlo, dili lamang sa espiritu hanong bahin sa atong relasyon sa Dios, or dili lang sa kalag nga bahin sa pagbati sa mga pangandoy tinguha, kundili pati sa atong lawas. Dili lang sa bisti, kundili sa ato ang mga kinaiya, sa ato ang mga nahimo. Kaya ang bisti nga gisgutan gyud sa Biblia, mga binuhatan. Kay kung unsam pod ang ato ang binuhatan mga kaigsunan ang tinuod, mao magyunay ato ang bisti atubangan sa tao, labaw na sa atubangan sa Dios. Kumbaga maunay ilang makit-an nga kahimtang o bisti sa atong pagkatao, sa atong pagpuyos kalibutan. Kung unsa ang atong mga binuhatan. Kung ang atong binuhatan maayo matarong atubangan sa Dios, maayo og matarong usab na atubangan sa tao, ni adtong maayog hunahuna. Pero ni adtong mga dili maayog hunahuna, kung tungod kay dili siya maayog hunahuna, normal gyud na nga di gyud na maghunahuna og maayo, ni makakitag maayo nimo. So kitang mga maayog hunahuna, maayo og kasing-kasing, maayo og pagbati mga kaigsunan, kita mo'y nasayod. Kitay mo adjust. Kitay mo paubos. Ngadtos mga taong dili pa maayo gunahuna. Kay ang mga taong dili maayo gunahuna, bisan og magbuhat kag maayo, dautan ra gyapon na ilang hunahuna. Muna nga naayang pagduda, dili nila makit-an ang atong maayong nahimo og maayo nga mga plano o pangandoy tinguha para sa tanan. Mao na nga kitay mo sabot kumbaga sa mga taong dili maayo gunahuna. Kay ang tinuod, kita kaniadto sama kanila nga dili sad maayo gunahuna. Ay bisan gani mga kaigsuonan, kung ato ra gyung tan-awon ang ato ang mga batasan, kinaiya, hunahuna kaniadto, siguro sa inyong kinabuhi nakaagisad mo nga buhatan mo og maayo, unya ang buhat nga maayo sa tao nga diri sa tong kinabuhi, tungod kay sa una sa matas mga taong walay maayong hunahuna nga kung buhatan og maayo, ang atong hunahuna dili maayo, negatibo, unya pagduda. Moingon dayon ang atong hunahuna kaniadto, kuan man kanang nabag-o naman. Moingon pod ang uban nga mura lagi ta og kuan kanang bag-ong adlaw ron. Na milagrohan, kanang naay giingon sa uban nga milagro man. Kana bitaw makakita ta og maayo nga nahimo sa atong isigad tao, tungod kay kaniadto dili pa maayo tong nauna. Magduda gyapon ta, moingon dayon nga atong nauna nga milagro man. Basig na ay dili basig na anay laing tuyo. Muna nga maunay una-una nato kaniadto pagbati kaniadto. Siguro ang uban wala makasinatiana, pero kasagaran siguro ibin sa akong kinabuhi mauna ay poy ako ang makita sa akong kinahiya sa kunahuna kaniadto. Kanang wala patas Ginoo. So dili gyud maayo mga kaigsuonan nga inana ra gyapon ang atong kinabuhi, inana ra gyapon ang atong kinaiya, batasan, labi na gyud ang ato ang panghunahuna. So dili maayo nga inana ra gyapon ka kahugaw ang atong nauna. Gilimpyuhan naman ta sa ato ang Ginoong Hesukristo pinaagi sa dugo ni Jesus. Pero ang trabaho mga kaigsuonan, aron ato ning masaksihan, ato ning makita ang kahinlo nga gibuhat sa Ginoo, mulihok sad ka. Kana bitawng ang uban manggod nga bisag wala ka mobuhat, murag nahinlo ra ka. Wala ba kay tinuod ba nga bisag wala kay buhaton mahinlo ka? For example, kana bitawng paghinulsol, wala kay na masabti sa tao. Kay usa sa mga number 1 nga pamaagi aron ang tao nga mahinlo maghinulsol. Kay daghang mga tao nga misunod sa gitawag pamaagi sa daang kasabutan nga paghinlo like seremonyas, pero
wala gyapon sila mahinlo atubangan sa Dios. Tungod kay ang ilang kasing-kasing dili mahinulsolon. Mao na nga layo gyapon ang Dios sa ilahang pagpangalagad, layo gyapon ang Dios sa ilahang pagpuyo, sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo. Mao na nga wala nila masinatii ang panalangin sa Dios. Pero ang tao nga mapaubsanon, labaw na sa tanan mahinulsolon, ang tao nga mahinulsolon katumaguning mga tao nga mibiya gyud sa sala, mitalikod gyud sa sala. Kung ikaw mitalikod sa sala, mibiya sa sala mga kaigsunan, or sa gitawag mga bisyo nga may makadaot sa atong pagkatao, mga igsuon kus Ginoo, mao nay tinuod nga naghinulsol. Pero ang tao nga magsigig hinulsol pangayog pasaylo, o niya wala gyapon mobiya sa sala, wala na siya mo seryoso sa pagpangayog pasaylo. Kaya ang tinuod nga tao nga na seryoso nga nangayog pasaylo, tao nga namitalikod o mibiya sa sala. Nganong kinahanglan ang tao mahinlo atubangan sa Dios? Sa ako nang gikaingon para dili mahimong kawang ang paghalad o ang pagsimba sa Ginoo. Mao na giingon din sa Salmo 24:3-4. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga maayog binuhatan, siya nga putlig hunahuna, siya nga wala magsimbag Dios-Dios, og siya nga dili manumpagbakak. Ang tao nga makasinati, mabati niya nga nag-uban ang Dios kaniya, mga tao nga kanunay nagbuhat og maayo. Mga tao nga kanunay naghunahunag mga maayo. Og mga tao nga walay laing gipakadiyos kundi ang Amahan nga naa sa langit, og si Jesus Christ. Og ang tao nga dili manglimbong, dili mangilad, dili mamakak. So munay usas mga pamaagi mga kaigsunan. Mao ni usas mga nagpakita o mensahe o bersikulo nga nagpakita nga nganong importante ang tao mahinlo nga mga lagad or hinlo nga mga lagad sa Dios. Kay ang tao nga hinlo mga kaigsunan, siya gyud nga tao nga makasinati, makamatikod, ni makakita nga giubanan sa Dios. Gidawat sa Dios, giproteksyonan o giatiman sa Dios. Malipay ang Dios nga magtan-aw sa taong hinlo og hunahuna, hinlo og binuhatan, hinlo og kasing-kasing, walay laing Dios gawas lamang kaniya. O niya wala gyud magbuling, kumbaga wala magpakasala, wala mangilad ni manglimbong ni mamakat. Gani dito sa libro sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 14, nag-ingon gyud didto mga kaigsunan nga walay makakita sa Dios. Unsa gani ni 12:14, ingon din nga paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tao ug pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Dios. So diha giklaro mga kaigsunan kanang pagkabalaan ug kanang pakigdait kinahanglan na siyang paningkamot. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga dili gyud ta kahimo og pakigdait, dili ta ka halad mga kaigsunan sa Dios kung dili ta maningkamot. Ang pagpaningkamot mga kaigsunan nga gipakita sa Biblia, paningkamot pinaagi sa paglikay sa sala or sa imoralidad or pagpakigalawas, mga buhat nga makapahugaw nato atubangan sa Dios, mga kinaiya nga makapahugaw sa tao atubangan sa Dios. Kinahanglan paningkamutan gyud nato nga malikayan na siya, paningkamutan gyud nato nga dili nato na
kit-an sa ato ang kaugalingon samtang nangalagad tas Ginoo. So unsa may makatabang nato sa dihang naningkamot ta? Usas makatabang nato mga kaigsuonan sa atong pagpaningkamot nga malayo ang atong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan or sa kangilad sa sala. Aron sa ingon magpabilin ang atong nahuna nga limpyo, hinlo. Aron sa ingon magpabilin ang ato ang mga binuhatan nga makapahimaya sa Dios, makapalipay sa Dios. Ang makatabang nato una sa tanan ang simbahan. Nganong moingon ko ang makatabang nato ang simbahan? Kay diha sa simbahan, diha nagsugod ang atong kahibalo mahitungod sa Dios. Diha nato madunggan ang pulong sa Ginoo. Ang simbahan nga gisgutan mao ang mga tao nga nagkahiusa. Sama karon nga nagkahiusa ta nga naminaw sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako, kita mao ang simbahan. Ikaw ug ako, kita mao ang iglesia. Nga nagkahiusa nga naghisgot sa mga mensahe sa Dios. Dako kay ning makatabang sa ato ang pagpuyos kalibutan aron matarong ang ato ang binuhatan, mamaayo ang atong mga binuhatan, mamaayo ang atong kasing-kasing, ang atong nahuna, mahimong maayo, matarong atubangan sa Ginoo. Kanang panaghiusa diha sa isig ka magtotoo, dako kay na siyang makatabang. Diha sa inyong simbahan, sa mga balay alampuanan, og sa mga panahon nga diin magpatalinghog ta sa pulong sa Dios. Maunay dako kaayo nga makatabang nato aron makabot nato ang atong gitinguha nga mamaayo ang ato ang hunahuna, mamaayo ang ato ang mga binuhatan, og ang mahitabo wala tay himuong Dios gawas lamang sa Ginoo. Makatabang kaayo nato. Lamang dunay mga pahimangno ang Biblia, labi na ang atong Ginoong Hesus nagpahinamangno siya nga pagbantay mo sa mga taong magpakakarnero apan lobo, magdala sa iyang ngalan apan masigirag pakasala. So naapod diha ang ato ang pagmatngon, naapod diha ang atong pagbantay, ug sa atong pagmatngon og pagbantay ubanan gyud natong pagpaningkamot. Dapat dapat mga igsuon kailata, kasabuta, aron mas makaila o makasabuta sa panahon nga naay magwali sa mensahe sa Dios. Mubasa gyud tag Biblia. Kung ang mga wali naabag gyud sa Biblia. So munay makatabang nato sa atong pagpaningkamot aron magpabiling limpyo or aron magpabilin nga hinlo ang atong kinabuhi atubangan sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ari sa ta sa mga ilhanan. Ato sa ning unahon kining mga ilhanan nga nagpakita nga nagpamatuod nga limpyo ta atubangan sa Dios. Usas mga ilhanan nga nagpakita nga limpyo ta atubangan sa Dios. Kanang kanunay natong gihalad ang atong kinabuhi. Kanunay natong giduol ang ato ang kaugalingon ngadto sa Dios. Kanunay abli ang atong nahuna, atong kasing-kasing sa pagpangayog pasaylo. Kana bitang madinawaton ta sa panahon nga makakita ta sa atong kaugalingon oy napakyas man di ta. Ang pulong napakyas nagpakita na nga sa atong pagpaningkamot dunay mga dapit nga wala nato makabot. Ang pulong pakyas wala na magpakita, mga kaigsunan, nga nakasala na sad, nga wala maning kamot. Ang tao nga
Ang tao nga maningkamot mga kaigsunan, naninguha sa paglikay sa sala, wala magpasabot mga kaigsunan nga kana bitawng ang taong maningkamot dili na siya masayop. Naaman tuoy panahon nga dili gyud siya masayop mga kaigsunan. Pero dunay mga panahon nga ang tao makahuna-huna nga wala say sayop or wala gyud siya mapakyas. Sa panahon nga dili siya magpakisayod. Pero ang tao nga magpakisayod kanunay siya ang kaugalingon diha sa Dios. Ang pulong pagpakisayod mga kaigsunan usan ni ana kanang pag-examine sa atong kaugalingon, itandi nato diha kang Kristo. Kumbaga nakabut na bagyod nato ang ato ang tinguha nga mosunod ni Jesus Christ. Nakabut na bagyod nato ang atong mga pangandoy nga mosunod niya, musunod sa iyang mga buluhaton, mubuhat sa iyang mga buluhaton. Pero kung atong itandi atong kaugalingon sa atong isigadaw, ang may tabuan na dili ka kakita sa imong sayop. Ang imong makitaan ang sayop sa imong isigadaw. Mauna nga kung sa atong pagpangalagad kanunay natong gitandi ang atong kaugalingon sa atong isigadaw ang may tabuan na dili nimo makitaan nga napakyas ka. Pero kon imong itandi ang imong kaugalingon diha sa Dios, muingon gyud ka nga wa gyud ko'y mahimo kun wala ka. Makaingon gyud ta nga, Lord, nagkinahanglan gyud ko nimo. Dili gyud ko makapadayon kung wala ka. Ang akong kinabuhi kulang kung wala ka. Ang akong kinabuhi sa matag adlaw dili mahimong kontento ug dili mahimong kumpleto kung wala ka nga mag-uban ka nako. Nindot kaayo kung inana ang ato ang pagbati. Nindot kaayo mga kaigsunan ang ato ang kahimtang kung inana ang ato ang nakita sa ato ang kasing-kasing sa atong nauna. Og baunay usa sa mga ilhanan nga limpyo ta atubangan sa Dios. Kanunay tang nag-examine, kanunay tang nag-evaluate sa ato ang kasing-kasing sa atong una-una, sa atong kaugalingon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kumbaga nagpakisayod ta. Gi-examine nato nga nabuhat na ba nato ang gibuhat ni Jesus? Nasunod na ba nato ang gusto ni Jesus? Naanabas atong kasing-kasing ang makapahimuot sa Dios? Nahisama na bata ni Jesus? Ang pulong nahisama kana bitang nagpabiling mapaubsanon, nagpabiling balaan, nagpabiling nga maisugon nga nagkinabuhing matarog balaan sa bisan unsang klase nga pagsulay. Ikaduha mga kaigsunan nga ilhanan nga ang tao hinlo, tao nga kanunay mihalad sa buhing halad. Kanang moingon tang buhing halad, kana bitawng dili ka kapugong, dili ka kabalibad. Maunay mga tao nga naghalad nga buhi kanunay atubangan sa Dios. Kanang excited kanunay, dili pabalibad. Ang taong hinlo mga kaigsunan, usas mga ilhanan nga kanunay na ay kadasig, kalipay, kalinaw sa paghalad sa tanan para sa Dios. Pero ang tao nga naa na gani kaguol, kanang tao nga dili hinlo,
na ana nang kaguol kasamok pagduha-duha. Kung mubati na gani kag pagduha-duha sa imong pag-alagad sa Dios, dunay something nga hugaw kanang moingon ta nga sala nga maoy nakapaulang sa atong kinabuhi sa presensya sa Dios. So unsa may atong buhaton? Magpabautismo na pod pagbalik aron mahinlo? Ang atong buhaton mga kigsunan mao ang pagpaubos diha sa pagpangayo ug kapasayloan atubangan sa Dios. Ug sa dihang mangayo tagpasaylo, butangag or binuhatan, mapabutang, bisan unsa nga kahimtang na diin ta nangayog pasaylo, ato na gyud nang talikdan, ato nang biyaan. For example, nangayo kag pasaylo kay nakasala ka mahitungod sa pagpanikas, dili na nimo usbon ang pagpanikas. O niya sulayan mangyud ta ana kung dili na bagyud ta manikas, dili na bagyud ta mangawat, muabot ng kalisod. Pag naa na gani kalisod, mao na nay oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga mapabarog nimo, mapamatud-an nimo nga tinuod kang nangayog pasaylo. Pero kung na moabot ang kalisod, manikas na sad, mangawat na sad, wala gyud ka mangayo ang nagpasaylo. Ang imong gilimbungan ana, ang imo rang kaugalingon. Like example, pagsusi nato sa tong kaugalingon or pagsusi nimo sa imong kaugalingon, nakit-an nimo nga nakasala ka, nakapanapaw ka. Ang pulong pagpamanapaw dili lang sa pakigdulog kundi sa pagtan-aw sa lawas sa babay or sa lawas lalaki nga nagtan-aw uban sa dautan nga hunahuna, nakapanapaw ka ana matud pa ni Hesukristo. Unya, imong nakit-an ang imong kaugalingon, oy, nakasala ka. Usas mga pamaagi aron magpabilin kang limpyo atubangan sa Dios. Mangayo kag pasaylo, mangayo ka og kapasayloan nga nahimo. Uban ang pagpasalamat nga diin gipakita sa Ginoo nga nag-atiman siya kanimo. Sa dihang mangayo kag pasaylo, likay ang mga dapit o mga lugar diin imo na usab nga makit-an. Samtang nangayo kag tabang sa Ginoo nga Lord, usbang ako nahuna, usbang akong kasing-kasing, nga bisan kung makakita ko, di na ko maghuna-huna og dili maayo. Samtang nangaliupo ka na sa Dios, samtang nangayo ka na sa Dios, ubani og pagpaningkamot ang imong pagpangayo. Ilikay dapat ang imong kaugalingon sa mga dapit diin ka makakita, sa mga butang nga diin ka makasa. Like example, makasala ang lalaki pinaagi sa dautan, makasala ang lalaki pinaagi siyang pagtan-aw nga dili siya makapugong, nga maghuna-unag dili maayo. Or makasala ang babae pinaagi sa pagtan-aw sa lalaki nga dili siya makapugong. Like example sa mga lalaki nga kanabitang magpakita sa mga laway nga mga dili maayo nga makit-an gyud. So ilikay nimo ang imuhang kaugalingon like sa mga lugar nga dili balaan, like sa mga beer house or sa mga dili maayo nga talan-awon. So ilikay nato ang atong kaugalingon. Labi na gyud sa mga social media, naa sa social media sa cellphone, nagsige kag scroll na ay manggawas diha nga mga dili maayo, mga malaway nga talan-awon. So ato nagilikay ang atong nahuna, ang atong kaugalingon. Maunay mga pamaagi
or kahimtang nga nagpakita nga kita hinlo atubangan sa Dios. O ang ikaduha nga nagpakita, ikaduhang sunod nga ilhanan or ikatulo nga ilhanan nga nagpakita nga hinlo og limpyo ta atubangan sa Dios, nagpuyo tang matinud-anon. Kumbaga, tapat ta or matinud-anon tang nangalagad sa Dios. Ang pulong matinud-anon dili na makit-an sa mensahe o pulong lamang, kundili pinaagi sa paghalad sa atong kasing-kasing, sa atong hauna, sa tibok natong pagkatao, ug sa tanang mga butang nga gipiyal sa Ginoo. Sunod nga mga ilhanan nga ikaw hinlo mga kaigsunan, kanang gipanalanginan ka sa Dios. Dili lamang sa material, kundili sa pag-alagad sa Dios. Timan si Jesus miingon, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Kung kapiyalan o kasaligan na kas gamay, kasaligan na kas dagkong butang. Dagkong buluhaton, dagko nga mga kalihukan, or mga butang nga bililhon, isalig na sa Ginoo sa ato ang pagpangalagad ug sa ato ang pagpuyo sa kalibutan samtang naghulat ta sa pagbalik sa Ginoo. So munay mga ilhanan nga nagpakita mga kaigsuonan nga hinlo ang usa ka tawo atubangan sa Dios. So unsa may mga pamaagi aron mahinlo ang tao? Sumalas atong gibasa dinhi mga kaigsuonan, ang pamaagi aron ang tao mahinlo pinaagi gyud sa pagsunod. Dili sa pagpamati lamang, kundi sa pagsunod. Ingon sa dinhi nga karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran. Nya ikaduha, matinud-anon ng gugma alang sa isig ka magtotoo. So munay mga pamaagi aron mahinlo ta. Una, pagsunod sa kamatuoran. Ikaduha, tinuod nga paghigugma or matinud-anon nga paghigugma. Kay ang tinuod nga paghigugma sa atong isig ka magtotoo, nganong makatabang siya or nganong maunay usas mga pamaagi aron ang tao mahinlo, aron magpabilin nga hinlo atong kasing-kasing. Kay mao man gud ni. Inaani man gud, kung doon na tayo tinuod nga paghigugma sa atong isig ka tao o ilabi na sa atong isig ka magtotoo, dili manggug ka masina. Dili manggug ta masina kung doon na gyud tayo tinuod nga gugma sa atong isig ka magtotoo. Ang tao nga dili masina, dili siya masakitan. Malipay hinuon siya nga makakita sa iyang isig ka magtotoo nga pauswagon sa Ginoo. Pero kung ang tao nga nangalagad sa Dios, wala siya anang matinud-anon nga gugma, dili matinud-anon ang iyang paghigugma, maguol siya ug masakitan siya kung ang iyang isig ka magtotoo mas gamiton sa Ginoo kay kaniya. Og maunay makapahugaw, maunay makapabati sa iyang kaugalingon at tubangan sa Dios. Mauna nga ang pamaagi aron mahinlo ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo, atong tinguhaon ang paghigugma. Pangayuon nato ni sa Ginoo nga doon natay gugma sa tanang magtotoo. Muingon ganing tanang magtotoo, dili lang na kay sa imong ka-churchmate. Usa man gud sa mga problema sa tao, mutuo siya nga ang tao isig ka magtotoo kon ihang ka-churchmate kanang pareho niya og karatula na mga simbahan inaana og kinaiya. Ang atong isig ka magtotoo, mga tao nga nagtuog nangalagad sa Dios nga naas nagkalaing mga karatula.
ato na silang isig ka magtotoo. Mapintikostal, assembly, living word, UCC, sa na kanang naa sa Manila, kanang pinakadako ng simbahan, CCF, Four Square, bisan unsa nga mga klase nga simbahan or mga ngalan sa simbahan ngaming dawat sa mga pagtulon ani Jesus ug nagkinabuhi sa mga pagtulon ani Jesus. Maunay atong isig ka magtotoo o mga tao nga nagtuo ni Kristo Jesus. Dapat doon natay tinuod nga gugma. Kay kung doon natay tinuod nga gugma, sa ako nang gikaingon, malipay ta kung pauswagon sila ug mas panalanginan sila kaysa tuwa. Kay doon naman tay gugma, tanawa ragon ng ginikanan nga dunay tinuod nga gugma sa mga anak. Malipay ang mga ginikanan nga ang ilang mga anak muuswag. Malipay ang mga ginikanan nga ang ilang mga anak makakuha og dakong grado, kana bitang tagaag honor dehas eskwelahan. Malipay sila. Pero kung ang ginikanan walay tinuod nga gugma, magbagulbol, masuko kung adunay anak nila nga muuswag. Mausad na kung kita nga mga magtotoo, wala tay tinuod nga gugma, mahimong mahugaw ang atong nauna, mahimong mahugaw ang atong kasing-kasing. Kay masubo man ka, masuko, mabati ang imong ugma, ang imong adlaw, ang imong buntag, mabati. Kung wala kay tinuod nga gugma, unya makadungog ka nga ang imong isig ka magtotoo, gipanalanginan pag Ginoo. Mao na nga kung sa atong pagkakristohanon karon, gusto ta nga mahimong limpyo atubangan sa Dios. Naningkamot ta nga magpabiling hinlo atubangan sa Dios. Kinahanglan paningkamutan og pangayoon nato nga doon na tay tinuod nga gugma sa atong isig ka magtotoo. Kay kung doon na tay gugma sa atong isig ka magtotoo, ngadtos nagkalalaing mga simbahan, malipay ta nga miuswag sila. Unya, sa dihang malipay ta nga niuswag sila, magpakisayod ta sa mga pamaagi nganong niuswag sila. Og sa dihang masayod ta sa ilang pamaagi nganong miuswag sila, doon na kay kalipay, doon na kay kadasig sa pagpangayo sa Ginoo nga Lord, tagaisad ko anak nga kasing-kasing, tagaisad ko anak nga kaalam. Mangayo ka na sa Ginoo. Unya dili ka pakyason. Pero kung naa kay kasina, wala kay tinuod nga gugma, mangayo ka sa mga pamaagis Ginoo para muuswag sad ka. Ang giingon ni Santiago, dili kamo makadawat kay sa dihang nangayo kamo para lamang sa pagtagbaw sa inyong kaugalingon. Wala kamo hataga eh. Mao na nga kinahanglan gyud aron magpabiling limpyo hinlo ang atong kinabuhi. Itong kasing-kasing, una-una, tibok na itong pagkatao, hinlo atubangan sa Dios, kinahanglan maghari ang gugma. Kay kung maghari ang gugma, mawagtang ang kasina. Pero kung mawagtang ang paghigugma, muhari gyud ang kasina. Ug maunay makapahugaw sa tao atubangan sa Ginoo. Muna ina imong kaugalingon, dili gyud ko dapat mawad-an og gugma gikan sa Ginoo para sa akong isig ka magtotoo. Dapat gyud dili ta mo sugot nga mawad-an tag gugma. Unsaon aron mas mulig-on ang atong paghigugma ngadto sa atong isig ka tawo? Ipaduol kanunay ang imong kaugalingon sa Dios. Ayaw paduol sa kalibutan. Ipaduol kanunay ang imong kaugalingon sa Dios. Kumbaga magpatakod ka kanunay sa Dios. Kay ang Dios gugma, puno siya sa gugma. Damurtang mo duol sa Dios. Damurta nga dunay panahon sa Dios. Damurta nga makigsulti sa Dios. Damurtang makabaton og kaisog
kadasig, kalig-on sa paghigugma sa atong isikataw. Ya damortang mahigugma sa atong isikataw, damortang malipay kung dunay mga taong damor nga gamiton sa Ginoo. Unya kabalo ba mo nga kung damortang malipay nga makakita nga dunay mga taong gigamit sa Ginoo, damor sab kang tabangan sa Ginoo. Damor kang panalanginan sa Dios. Kay ngano man, nganong damor man kang panalanginan sa Dios? Kay damor kang dasigon sa Ginoo sa pagtabang sa tao nga gigamit pag-ayos Ginoo. Damor kang mutabang, damor kang mudawat sa tao nga gigamit pag-ayos Ginoo. Pag damor kang mutabang, damor ka nga muabag, mudawat sa taong alagad gigamit sa Dios, damor kang panalanginan sa Ginoo. Maunay nahitabo ni Putipar. Si Putipar, mga kaigsuonan, gidawat niya si Jose nga dili niya kaila. Ming-release yag salapi, iyang gibayran si Jose. Iyang gipalit si Jose para si Jose makapuyo sa iyang dapit. Sa dihang mihabot si Jose, iyang gidawat si Jose. Iyang gipalit si Jose. Si Putipar gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Dili lang si Putipar og ang ilang Pinoy-anan kundi tibuok nasod nga gidumala ni Putipar. Pero kung wala kay tinod nga gugma, bisan gani sa paghatag, dalo ka. Masuko pa ka bisan gani wa ka katag. Magnegatibo ka bisan gani wa ka katag. Munang dunay mga Kristohanong negatibo. Dunay mga tao nga negatibo kay wala nila paharia ang gugma. Magsuko, maguol, mabugatan sila kung dunay mga taong pauswagon sa Ginoo. Pero kung duna gani tao nga dunay tinuod nga gugma, unya ang tao nga dunay tinuod nga gugma, makakita sa tao nga pahigugma kanang gipatuswag sa Ginoo, gipalambo sa Ginoo. Ang taong tinuod nga gugma, danay kasing-kasing nga mutabang, danay kasing-kasing nga kanang muhalad. Kay damor siyang mutabang, damor siyang muhalad para sa Dios ngadto sa tao nga gigamit sa Dios. Damor siyang panalanginan sa Dios. Tanawa si Putipar. Gipanalanginan pag-ay sa Dios. Tungod kay gipapuyo niya ang alagad sa Dios. Ingon si Putipar, si Jose giubanan sa Dios. Wala pata kakitag tao sa tibok Ehipto nga giubanan sa Ginoo. Gawas kang Jose. Mao nang gihimo si Jose ang gobernador. Unya sa dihang gihimo ni Putipar si Jose nga gihimo niyang gobernador si Jose. Damor silang gipanalanginan sa Dios. Sila ang pinakabantugan nga nasod sa ilang panahon sa tibok kalibutan. Mao nang sa imong kinabuhi, doon na kay gidawat nga alagad sa Dios. Doon na kay giatiman, doon na kay gitabangan nga alagad sa Dios. Sa imong pagbuhat ni ana, gapugas ka og panalangin gikan sa Dios. Pero di sad na nimo mahimo kung wala kay tinuod nga gugma. Mao na nga ang giingon dinhi mga kaigsuonan nga paghigugma ay kamo. Ingon dinhi nga og matinud-anon og may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugma ay kamo sa kinasingkasing gayon. Ang pulong kinasingkasing, bisag wala ka kakita sa tinuod nga kahimtang sa alagad sa Dios. Kanang kumbaga, ang tao manggod kung dili kinasingkasing, mag-agad ra sa panahon nga mag-agad na unsay kahimtang,
Kung dili kinising-kasing isa ra mo tabang kung makaluluoy na. Pero kung puno pa ganis panalangin, gipauswag pa, dili na malipayon nga muhatag kay dili man kinising-kasing. Pero kinising-kasing gani ang paghigugma. Ikalipay niya ang pagtabang, ang pag-abang sa mga taong gipauswag. Kung sa inyong Pinoy-anan, akong advice mo ni, kung sa inyong Pinoy-anan naamoy mga anak nga kanap bitang giubanan sa Dios, gigamit sa Dios, at timan na pag-ayo. Dili sa ingon nga imong pasagdan ang ubang mga anak nga wala timan na. Ang nakalisod o nakapobre sa tao mo ni, kung dunay mga anak nga seryosong mosimba, magpagamit sa Ginoo diha sa simbahan, dunay mga ginikanan nga dili noon nila suportahan ang ilang mga kabataan. Ang ila hinuong suportahan katong kugihan nga motuon sa eskwelahan, ang ilang suportahan katong dagko kay grado sa eskwelahan. Pero kung mao na giingon bugo-bugo gani enya bisag moingon na lang, hala simba na lang dito dong. Mao na giingon mga kaigsuonan nga sa ako nang gikaingon sa miagi pagyon natong programa, daghang mga ginikanan nga wala makakita ba sa angay nga buhaton or pag-atiman sa mga anak. Kung naa gani mga anak nga bright, ingnon dayon nga kaning bata bright gyud ni. Dong kaning atong anak ba bright gyud ning usa. Ato ning tabangan kay dili gyud ni makawang atong tabang ani. Ato ning tabangan pa eskwelahon gyud nato ni dong para mahimo ni siyang doktor. Adong kay ikaw may bright dong pag doktor dong. Kamis papa ni mo paluyo gumi aron ka kabot magmalampuson nga mahimo kang doktor. Pero ganig bugo-bugo nya sige pag yung atog simbahan, ingno na lang hala dong pagpastor na lang dong kay murag angay nimo ng pastor. Lakaw di simbahan dong pagpastor, walay full support. Pero dako kay ng sayop. Dako kay ng sayop. Kumbaga bigrong kay na kanang inana nga kinaya. Kay ang tinuod kung doon na kay anak nga dunay kadasig sa pagsimba, nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo, maunay anak nga giubanan sa Ginoo. Maunay anak nga modala kaninyo panalangin. Taytayan sa panalangin. Munang kung si Jose wala pa to mubiya sa poder ni Jacob, si Jacob mahimong inila og mahimong taytayan aron ang mga tao dili kabsag panalangin. Pero sa dihang ni biya si Jose kay gibaligya sa siyang mga igsuon. Wala ka proteksyon ang mga ginikanan ni Jose. Mihari dayon ang kalisod. Kita mo anak, pag ang inyong balay walay alagad sa Dios, ang inyong kinabuhi walay alagad sa Dios nga nag-atiman, layo kay ang panalangin sa Dios. Munang kung dunay mga tao sa inyong pamilya o sa inyong kinabuhi nga dunay alagad ang Dios, dunay alagad sa Dios nga miabot sa inyong balay o sa inyong kinabuhi, dawata, atimana, ayaw kasina. Dapat pangayuon nimo sa Ginoo nga malipayon kang musuporta. Kay damor nimong suportahan ang mga alagad sa Dios, damor giablihan nimo ang panalangin, ang pultahan sa panalangin para sa inyong pagpuyo sa kalibutan. Mao na nahitabo ni Potiphar. Tanawa ra gud
Giun sa pagproteksyon ni Putipar si Jose. Katong pasumangil sa asawa ni Putipar, magdala na unta tug kamatayon ni Jose. Gipatay na unta ni Putipar si Jose. Apan tungod kay si Putipar dunay kana bitawng pagtuo nga kining tawhana giubanan sa Dios. Igo ra niyang gibilanggo si Jose. Pag-abot dito sa bilangguan, ang usa na pod ka gwardiya ang sinugyanan sa prisuhan nakamatikod nga nag-uban ang Ginoo ni Jose. Iya na pod niya giatiman si Jose. O kabalo mo unsay nahitabo? Wala nay gikabalakan pa ang nagdumala sa prisuhan sa dihang miabot si Jose. Mao na nga kung dunay mo abot nga alagad sa Dios imong ginabuhi, higugmaa sa kinasingkasing. Buti pasabot, doon na kay kasingkasing ni kalipay sa pag-atiman dili pinaagis kahimtang. Ako nagtuo nga sa imuhang pagpangalagad sa Dios, doon na gyud kay kana bitang nadawat nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi nga alagad. Atimana dawata dili sa paagi nga imuhang nakit-an iyang kondisyon. Usa manggod sa mga problema sa tao, isa lang mutabang kung duna say makit-ang makaluluoy. Dili man na mao. Si Jose nga damor nga nakit-an ni Putipar nga giuspa-uswag, damor niyang gitabangan si Jose. Tanawa ra gud, gipabalik niya si Jose sa iyang trabaho. Ug dili lang kay nibalik siya sa iyang ordinaryong trabaho, gipromote niya si Jose. Kay damor niyang nakit-an nga giubanan pag-ayo si Jose. Ug sa diha nga giubanan pag-ayo si Jose, gipanalanginan sa Dios ang pinuy-ana ni Putipar. Mana nga nganong gipanalanginan si Putipar og ang gingharian og tibok Ehipto nga gidumala ni Putipar tungod kay niabot si Jose nga alagad sa Dios. Mao na nga kumbaga malimpyo ang atong kinabuhi, maalay na nga to ang kaugalingon sa tinuod nga pagpangalagad sa Dios. Kung dunay alagad ang Dios nga ipadala niya sa imong kinabuhi nga mutudlo sa pulong sa Ginoo, i-bless ka. So munay ilahanan munay mga pamaagi, usas mga pamaagi aron mahinlo ang tao. Aron mahinlo ang tao mga kaigsunan, kinahanglan naay kasing-kasing nga mahigugmaon. Naagi kasing-kasing mahigugmaon mga kaigsunan. Maghigugma sa kinasing-kasing gayod. Unya sunod mga kaigsuonan ko sa Ginoo, unsa ang mga pamaagi aron ang tao mahahinlo, magpabiling hinlo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang giingon dinhi nga karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran. Ikaduha nga mga pamaagi aron mahinlo ang atong kasing-kasing, atong nahuna, atong tibok pagkadao, pagsunod sa kamatuoran. Ang pulong pagsunod mga kaigsuonan, makit-an na sa buhat. Kay word pagsunod, trabaho na eh. Dili na nimo makit-an ang pagsunod sa pulong lamang.
Kumuingon ganing pagsunod, do na kay gitrabaho. O niya, giingon diha, pagsunod sa kamatuoran, but ipasabot, ming trabaho ka sa kamatuoran. Imong gitrabaho ang kamatuoran. Pagsunod sa kamatuoran. Ang gipaila o gipakita sa Biblia nga kamatuoran si Jesus Christ. Si Jesus Christ, mga kaigsuonan, maoy kamatuoran. Mao na niingon siya sa Juan 14:6. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Musunod ta ni Jesus. Ang pulong pagsunod, mga kaigsuonan, pagtrabaho, pagbuhat. Nya mo na atong gidesisyon sa dihang may dawat niya. Sa dihang mituo ta. Ming tuo ako sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu. Og sa dihang mituo ta, midesisyon ta nga mosunod niya. Ako nga dakadesisyon, iba ato manangginganlan gani ato ngalan. Ako si Gideon Candelario, nakadesisyon nga mosunod ni Hesukristo. Og migsaad nga dili na ko mubalik sa daan akong kinabuhi. Dayong bautismohan ta. Dayong naapoy nagkanta, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Mao na nga, dito pa lang sa atong pagdawat ni Jesus, pagtuo ni Jesus, dito pa lang panahon na, dapat nakakita ta nga misunod yun ang atong kaugalingon ni Jesus. Kay sa panahon nga musunod ta ni Jesus, magpabilin tang limpyo, magpabilin tang hinlo. Hinumdumi, pag limpyo ganita, duol tas panalangin sa Dios. Pag limpyo ganita, wala tay hugaw ni bati, wala tay hugaw, mga kigsunan, dili gubot ang atong kasing-kasing, dili hugaw o gubot ang atong nauna. I-bless gyud ka. I-bless gyud ka. Dili lang sa material, pati pisikal. Makalingkawas ka sa kalisod o makalingkawas ka sa balatian. Sa akong asawa, mga kaigsunan, grabe kadakong testimony. Kato na lang sakit sa iyang mata, nga dunay unod nga mintubo nga nagpula, nga mura na ganig hiwi ang iyang mata, nihubag ang iyang mata. Dako kay ito na mong problema. Niabot na mo niabot na mi og duha o tulo ka espesyalistas mata. Nya dili lang kay public nga mga doktor, kundi private nga mga doktor. Inila diha sa Chongwa. Niabot ang panahon nga ni desisyon ang doktor nga magbiopsy siya. Kuhaan ang iyang mata. Pero gidalami sa Ginoo diri sa dapit diin kami karon niya. Ang Dios mismo ang nagdala namo diri para malayo mi sa kanabitang kalisdanan, kalautan, ug diri gihatag sa Ginoo ang kumplitong kaayuhan. Dako kay ito nga milagro ang gibuhat sa Ginoo. Kay mahitabo ato kung dili to madala og ayo, mabayopsi to, mutikang dayon pagkanser. Kay nahitabo ato, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang iyang mata iyan na lang itulod-tulod tong unod nga mitubo, kay mugawas na mas pilok. Unya inikatulog niya, di man siya kapiyong, kay doon na may unod nga mintubo nga ning gawas na gyud siyang pilok.
So ang mahitabo iha tong itulod-tulod og gapas. Iyang itulod sa gapas dayong ihang ipasulod dito balik sa mata dayong isa sa mupiyong. Maghilak tao ng akong asawa. Pero kabulumon siya. Kidasig ko sa Ginoo sa pagdasig pagdigo niya. Pabilin lang sa pagpaubos. Walay dili maayo. Basta kita mapailubog, mapaubsanon nga mga lagad sa Ginoo. To God be the glory, sa Dios ang himaya. Ako mismo og siya og ang mga tao diriya makasaksi nga ang akong asawa wala na magsakit ang mata. Wala na magpula. Una kung giayo sa Ginoo ang atong pisikal, ayuhon sa Ginoo ang tanang bahin sa itong pagkatao. Usas mga ilanan, ang pagsunod, tinuod diha ang Kristo. Pero, dunay mga requirements aron tinuod gyud tang makasunod ni Jesus Christ. Usa niini, bantayan nato tong kasing-kasing. Bantayan nato ito na ato ng trabaho ang pagbantay. Maubitaw na niingon ang panultihon nga panlabos na bantay ang inyong nauna kay kini ang tinuod mong bahandi. So bantayan nato itong nauna na ang guno nas panultihon. Panultihon kapitulo 3, 4, Arecos 4:23. Tanaw na ko ha. Aman ni. Ang imong mga hunahuna mao itinubdan sa kinabuhi busa bantay sila nga ingon labing bilihon mong bahandi. Importante bantayan nato na una. Kung tinuod batang nagsunod sa Ginoo, usas mga requirements aron makasunod gyud ta ni Kristo, did-an nato tong kagalingon. Balibaran gyud nato tong kagalingon nga kinaiya, batasan, tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga batasan ato ng balibaran. Mao nay giingon ni Jesus nga ang buot mahimong tinun-an, magdumili siyang kaugalingon ug magpas-an siyang cross ug mosunod kanako tagadlaw. Ang pagsunod dili basta-basta, dili lang sayon. Kay usa manas makapabilin nato aron mahinlo ta atubangan sa Dios. Ang pagsunod ug diha sa pagsunod dili na siya sayon, dili na siya basta-basta nga matuman sa tao. Kinahanglan na siyang magpabilin ta sa requirements. Ang require, did-an nato tong kaugalingon unya, willing tang mo antos, willing tang mo sakripisyo, willing tang mo pasan sa mga kabug-aton, sa mga buluhaton, sa pag-atiman sa mga tao. Munang dunag yun tayo giantos sa pag-atiman sa mga tao. Ibin sa ato ang kinibitang paghatag og panahon sa atong programa, muingon gyud ko nga grasya gyud sa Ginoo nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga makig-uban ko ninyo. Kay mo na giingon sa Biblia wala sila'y tarong pahulay, nagatiman siyong kalag. Ingon dito nga higugma ang inyong pangulo na ana sa Hebreo kapitulo 13, 13 man siguro ni. Hebreo kapitulo 13, versikulo 17. Ingon din nga, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay ug sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man silag husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Pangutana, unsa may mga sugo nga angay natong tumanon gikan sa atong mga pangulo? Nabay sugo or kita ray kanunay nagsugo? Pastor, mao ni buhata pastor, mao ni imua. Pastor, mao ni gusto nako nga mahitabo. Talag sa kaayo nga mga sakop sa simbahan nga moingon, pastor, ikaw ang bahala. Kay nag-uban ang Ginoo nimo. Sama sa gihimo ni Putipar ba nga nangonsulta siya kang Jose. Usa man gud sa mga problema sa simbahan mao ni
ang mga sakop or ang mga membro sa simbahan mo magbuot kaysa pastor. Pangutana, kinsa man ay gilid sa Ginoo? Ang sakop sa simbahan o ang pastor? Mao nay usas mga problema sa ubang simbahan. Labi na kung ang sakop sa simbahan dako kaig amot, maupoy kasagaran mo'y magbuot. Maingon dahil nga, pastor, kaning gusto ko pastor, maunay mahitabo sa simbahan. Pero dalaygon ang Dios mga kaigsunan, nga sa akong pagpangalagad gipaling kawas mi o gidalami sa Ginoo sa mga taong dunay kasing-kasing nga maoy musunod sa kabuton sa Ginoo. O na-enjoy kami nga nagbuhat og balay ang buanan. O malipayon mi nga nagtrabaho tungod kay nasayod ko nga ang mga tao nga gigamit sa Ginoo sa pag-abag sa buluhaton giubanan o gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Tahura ang inyong mga pangulog, tumana ang ilang mga sugo kay kini sila walay pahulay nga nagatiman kaninyo. Buti pasabot, dili sayon. Walay pahulay. Kagabi mga kaigsuonan, mag-live yun unta ko kagabi. Pero ang akong lawas kinahanglan sa pahuway. Pero kung nauna, nag-ilis na gyud ko diri kay mag-live. Pero nangayo og pahulay akong lawas. Kay gikan sa buntag kagahapon hangtod gyud nganing pahuway. Grabe gyud ka, di gyud pud pwede nga dili nakmo paspasan. Gani wa pagin mi kahumag atop. Kay naa pa magikuwang. Yung ko asawa dili na lang sa nato ni humanon og atop ning usa ka panid kay o gani kanang kuwang sa imuhang haloblak ayaw lang usa kay wala unya tay magamit sa ato ang Thanksgiving. Munang balanse bitaw. Kami nga nangandam, kami nga gibutang sa Ginoo sa pagpangandam. Moingon gyud ko nga kana bitaw ibin ang hunahuna, ibin ang kasing-kasing, ibin ang pagbati. Kanunay bitaw nga nangaliw po sa Dios. Nga Lord, hanaya, tabangi mi sa paghanay sa tanan. Kay daghan pa kaayong trabahoon. Pagpadayon sa paggama sa simbahan, paggama na pod sa CR, paggama na pog kananan, paggama na pog lutuanan, pero ting daghana nga gamunon. Pero kining tanan nakit-an sa Dios. Nakit-an sa Dios kinsa tong tao nga naay kalipay sa pagtabang. Nakita sa Dios kinsa tong tao nga nagpagamit aron kining buluhaton maplastada. Matod pa sa ako ang kauban kagahapon, sa gamay ra gyung malangit pastor. Ingon po ko ngano man, isa nga tanawa gamay ra ka initabang. Kasi gisag bugwal-bugwal mga kaigsunan, sige lingi kami ra mangyapong upat. Lima. Primero, tulo. Dayong upat, dayong lima. Kami ra gyud. Pero wala lang nako siya usa ko ana. Istoryae. Ang tod ako naghuna-una ko nga daghan oy, wala lang ka ita makakita. Kana di ang naglungag. Kana di ang nagpakaon nato. Di kita ra di gabugwal. Kanang naglungag, kanang nagpakaon nato. Dili lang kay katong naghikay. Katong nagpakaon nato kining mga materials nga gibayad ani. Dako kay nang sakripisyo, dako nang halad nila sa Ginoo. Ug ang Ginoo nakakita, wa matuod ta makakita pero ang Ginoo nakakita. Mo nang matingala lang ta nganong pati sila gipanalanginan sa Dios. Kay do naman sila'y kasing-kasing sa pagtabang. Gani usas mga estudyante nako sa basic pastoral sa second batch
gitawag nako isa pastor. Akong anak nangandoy nga ikaw mo'y mo halad sa anak. Nya nangandoy sila nga ikaw mo'y mo kasal. Nya bisag unsa kalayo mga kigsonan nya padalay day siyag tabang sa pastor. Nya timing sa to kayo nga nahurot ang halublak. Pero wa pag yun maigo ang halublak, igo ra gyud nga nakagama mi og kanang stage pulpito. Nya hangad-hangad mi mahinta og mo taas ang halublak. Pero mao lagi na nga kinahanglan sad nga amo ang i-manage ang panalangin sa Dios. Itimbang-tambang namo para ato ang anniversary sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko og sa simbahan nga atong gihimo para sa Ginoo. Og kining tanan nakit-an sa Dios. Kinsa tong naghago, kinsa tong miabag, kinsa ang mitabang, walay nalilong sa Dios. Nya kinsa may panalanginan? Katubang matinabangon? Katubang dili matinabangon? Or katong matinabangon? Kinsa may panalanginan? Katubang dili mahinatagon? O katong walay pugong-pugong sa paghatag? Muna ang akong advice sa inyong pagpangalagad sa Dios. Timan diha sa inyong simbahan, dunay mga taong walay, giingon sa Biblia, walay tarong pahulay, nag-atiman sa inyong kalat. Unya, sugo sa Dios, higugmaa sila. Tumana ang ilang mga sugo. Ako mga pag-ampo nga sa inyong mga simbahan, doon na mo'y kalipay o kasing-kasing sa pag-atiman. Damor ninyo ning atimanon. Damor ninyo ning gihimo sa Dios. Og damor ang Dios mo panalangin kaninyo niini. Unang damor mo pugas, damor nga mo ani. Pagsunod sa kamatuoran, unsa ay mga pamaagi nga nagpakita nga nagsunod tas kamatuoran. Nagsunod ta ni Jesus. Ang pamaagi aron makasunod tas kamatuoran kay maunay gipakita nga pamaagi nga makapahinlo kanato, magpabilin tang hinlo atubangan sa Dios, sa ingon dili talayo sa panalangin sa Dios, duol ta sa panalangin sa Dios. Ang pamaagi aron magpabilin tang musunod sa kamatuoran, pagtipig kanunay sa mga pagtulunan ni Jesus. Kay ikaw ug ako, speaking about gitudloan, adugay ratang gitudloan, oy. Kining mga wali nga atong madunggan karon, nagpahinumdum na lamang ni sa mga Kristohanon nga dugay nang nangalagad. Kay pila na gud ta alang sa mga tao nga Kristohanon nga pila na katuig nangalagad. Kay sa usa ka bulan, dunay 4 ka Domingo o 5 ka Domingo sa usa ka bulan. Sa usa ka tuig pila ka Domingo. Nya taga Domingo giwalihan kas Ginoo. Nya pila na kakatuig nangalagad sa Ginoo, pila ka katuig giwalihan. Siya roog wa gyud kay nakatunan. Kining mga wali karon nga atong madunggan, nagpahinumdum lamang ni sa mga butang o mga buluhaton nga angay natong atimanon. Kumbaga nag-review na lang taba. Speaking about paghigugma, speaking about pagsunod. So unsa may mga gikinahanglan aron pagpakita nga nakasunod gyud ta sa kamatuoran. Pagtuon sa Biblia. Kanang pagtuon sa Biblia, hakas kang dugaya na nato ng nakatunan, dugay na tang nakadungog anak. Ang pagpabilin sa pagtuon, pagbasa, pagpamalandong, ug pagdawat ug pagkinabuhi sa mga pulong nga naas balang kasulatan, maunay pamaagi aron tinuod gyud tang nakasunod sa kamatuoran. Kay dili man ta kasunod og kamatuoran kung wa ta maminaw, mubasa, mutuon, ug dili man gani ka kapaminaw hala basa, ug dili man gani ka kabasa hala paminaw. Unya kung unsa may imong nadunggan na sabtan
or unsa may imong nadunggan na sabtan sa pagbasa o pagpaminaw nimo sa balaang kasulatan, buhata. Kay sa panahon nga imong buhaton, mao nay tinuod nga nagsunod kas kamatuoran ug mo resulta na nga nagpabilin kang hinlo at tubangan sa Dios ug panalanginan ka sa Dios. Sige tag pangayog panalangin. Uni atong kasing-kasing, dili pa limpyo. Kay wala ta mo sunod sa kamatuoran. Kung nangandoy tag panalangin, sa espiritual, physical, financial, emosyonal, material, sundo nato ang kamatuoran. Kay mauman ay makapahinlo nato. Sundo nato ang kamatuoran. Unsa may mga pamaagi aron tinuod yutang nagsunod sa kamatuoran, maminaw sa pulong sa Dios sa Biblia or mubasa sa pulong sa Dios nga nas Biblia. Pulong sa Dios ha? Maminaw sa pulong sa Dios nga nas Biblia or mubasa ka sa pulong sa Dios nga nas Biblia. Unsa man ang pulong gi-emphasize magyud pulong sa Dios. Importante manggod nga pulong sa Dios ang atong masabtan, madunggan sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios sa Biblia. Sa pagbasa nato sa Biblia, pulong yun sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, naadiha ang pamaagi, naadiha ang pagbadlong, naadiha ang pagsaway, naadiha ang pangapagtulunan aron kita makapangalagad sa Dios nga atong gialagaran. Mao gyud nay pinaka-importante. O pamaagi nga tinuod yutang makasunod kang Kristo. Dili nato wadon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dili nato wadon kung di ka dungog, di kabasa ka. Hala basa. O di ka kabasa, hala paminaw. Dili nato wadon ang pagbasa or pagpaminaw sa pulong sa Dios sa Biblia. Og dili nato undangon ang pagpatudlo. Unang kanunay na akong ibalik-balik diri sa atong programa. Pastor ko, magtutudlo ko, pero nagpatudlo sab ko. Ang problema, doon na po yung mga tinudluan, mutudlo-tudlo na sab. Mauna say magbuot-buot. Pastor, mauni insaktong buhaton, pastor. Pastor, mauni makapabungkag sa simbahan. Kung kamo magdala nagsimbahan, dunay sakop nga magbuot-buot diha sa inyong simbahan. Maunay makapabungkag sa simbahan. Akong advice mo ni, kung makakita ka sa imong kaugalingon nga dunay hiyas sa pagdumalag simbahan, sugdi diha sa paghimog mga Bible study sa mga balay nga wala pa'y nag-Bible study. Pero kung mag-Bible study sad ka atong mga balay nga nag-Bible study, lupig pa'y kana bitang nagki-contest ka. Mao bitaw nang dunay balay diri mga kaigsunan ni hangyo nga, pastor, Bible study mi pastor. Akong gi-interview. Kanang wala ba Bible study ninyong pastor? Siya naa lagi pastor matag Huwebes o Sabado man ito. Basta kay naay pastor nga nag-Bible study nila. Nya layo pag yun, naghago pag yun ang pastor. Isa pastor kanang ikaw manggoy diha man gumi magkasabot nimo. Kanang pastor kanang ako manghod ba diha manggod maka kuha nangandoy nga ikaw mo Bible study. Kung inani na lang. Samtang naapay nag-Bible study ninyo. Pwede tamong Bible studyhan. Diri lamang puloy-anan. Akong puloy-anan o diri sa simbahan kumbaga. Pero kung ako mismo mo adtos inyo ha,
nga duna nay pastor o alagad sa Dios nga nag-Bible study, dili na sa healthy o dili na maayo para nako sa akong pagpangalagad sa Dios. Kay sila nga gipadala sa Ginoo, alagad usab sa Ginoo. Una nga ako siyang giingnan kung ang alagad sa Ginoo nga mag-Bible study sa inyo ha, kumbaga dili na kaanha, unya tawagi, ingay nga, usaman pastor, di nakakaari pastor. Kung dili gani, pananghin nga, ingna nga, pastor, okay ra nimo pastor nga, naipastor nga amo ang pa-Bible studyhon diri. Prangkahan gyud nimo, kanang sugin lang nimo ba? Ana, mao gyud nay pinakamaayo. Dili kay magpa-Bible study ka sa diri pastor, magpa-Bible study ka sa laing pastor, magpa-Bible study ka diri sa pastor, magpa-Bible study ka diri sa pastor. Dili na siya maoy gikinahanglan aron makasunod ta sa kamatuoran. Ang gikinahanglan kanang naay nag-Bible study nga sa panahon nga naay nag-Bible study, mubasa kag Biblia. Itandi sad nimo kon ang iyang i-Bible study naa bas Biblia. Kung naay mag-Bible study ninyo, pagbasa po mong Biblia nga kanang ilang i-Bible study naa gyud sa Biblia. Kay wala na ganyan sa Biblia, ay nasulod na mo anas bulsa. Pero kung naa gani sa Biblia, tumanag buhata kay nag-uban sa Ginoo. Nag-uban ang Ginoo sa inyo. Oras sa siguro sa akong pagpanamilit, dili lang sad gyud nako mahatag ang paghatag ug pagtagad sa inyong mga request, sa inyong mga awit makalangit, o kaha sa inyong mga mensahe. Ako ra gyung pangayoon sa Ginoo nga ma-manage nako akong time. Unya ang akong kusog. Kung okay unyang gabi maka-live ko. Pero kung dili gyud nako kaya nga mapugnan sad ang buluhaton, kay kinahanglan man gyud nga paspasan ang trabaho. Gani sa mo ang klase sa basic pastoral, nihangyo gyud ko nga sunod na lang gyud ko makahatag og panahon sa ato ang klase, kay paspasan lang gyud namo ning trabaho, kay daghan pa kaayo nga trabaho unon. Nya magama pag CR nya dili biya na magamit pog CR kung wala poy sana bawl. Muna nga Ginoo ra gyud mo tagbo anang tanan. Nya gama mig balay-balay para sa kananan, gama mi og kanang lamisa para sa lutuanan. Ako ning gi-explain diri para makakita mo nga diha sa mga selebrasyon sa inyong simbahan, maunay mga gikinahanglan. Unya dapat diha mo magpakabana, kay kabahin ta sa lawas sa Ginoo, og diha sa buluhaton magkahiusa tang tanan alang sa kamayaan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin kanatong tanan. Dunay mga awit diri nga akong giandam, lamang dili lang usa na ako ni patukaron tungod kay atong oras alas 6:34 naman. Kinahanglan na kong manamilit alang sa lain na sad nga buluhaton sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ako nagtuo nga ang panalangin sa Dios, ang gugmag grasya sa Ginoo nagkuban kanatong tanan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulo nga nagtudlo kanamo aron kami magpabiling hinlo limpyo balaan sa imong atubangan. Salamat o Dios nga imong gipaabot kanamo nga ang pamaagi og ang mga ilhanan nga kami hinlo sa imong atubangan. Salamat o Dios nga imong kaming dasigon sa mga pamaagi aron magpabiling limpyo hinlo samtang kami nagpaabot kanimo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko.
God bless o good morning sa tanan. Bye-bye and God bless. Unya, pwede ra gyud mo kayo nga mo chat, mo message sa akong account, mabasa ra gyud nako na anytime. God bless, ang Dios maguban. Jesus, magahalad, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako tamong isuroy sa kuan kanang atong simbahan. Ako tay isuroy. Ako tamong isuroy sa simbahan. May buntag ni Cristi Pargan Rivas Tibuli, ni Raymond, may buntag, may pagpaminaw, dalaygon ng Dios. Ay, lahat. Ako sang ingno ako sawa. Bes. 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 Nay mo palit. Nay mo palit nga naman gumi tindahan gamay. Ya ako sa ning isor, ako sa mo isoroy ha. Anay mo palit og gasolina kay mao po ni nag gihatag sa Ginoo nga pamaagi aron makakuan mi diri, padayon. Pila ka kuan usa lang. Ada. Masuklian lang ti kadaan. Sige. Dara. Salamat. Manay giingon ni Pablo nga. Manay giingon ni Pablo ba nga nakita ninyo ako mga kamot nga naghago sad pagtagbo sa among mga kikinahanglan o sa kikinahanglan sa among mga kauban. Mo ginay akong gitrain sa ako ang mga igsuon nga mga kapastoran nga dili lang pod magpasagad. Nya kay ako man tamong isuroy diri sa kuan kanang simbahan para makita mo sa simbahan. Kana man simbahan. Dako kayo siya niya. Mani among gipaspasan na paspasan na mo og trabaho. Actually gamay na lang kulang. Pero kulang siyag sin usa. Kay kani diri mo na speakas. Na kinahanglan namong ma-manage jud ang blessing, ang panalangin sa Dios. Kay kini para gini sa Dios. Ang tuyo ani nga ang mga tao nga dadon sa Ginoo diri kana bitawng makatarong sad og kuan kanang simba nya muna say kuwang diha na nay atop kana moy amo ang humanon nya mo ni among gitrabaho kagahapon mo nang mayon ko nga ang inyong gugma dili gyud na makawang. Ang inyong paghigugma sa buluhaton nakit-an sa Ginoong tanan. Kay kung nakit-an namo ang mga inyong paghago o inyong mga gugma, mas labaw nga nakakita ang Dios ni ining tanan. Amo ni siya amo ang kuan ning atong simbahan balay alampuanan. Nya amo ni ang Hello Blacks. Tugnaw kay diri, dating tugnawa gyud. Tugnaw ang mga panday nga alagad sa Dios nagkuan pa tulog pa. Kapoy sila. Tulog pa sila. Nagkuan pa dito kanang nahigda pa kay ikapoy gyud taon sila.
Ingon sila pastor naka-election diha. Iko sige. Nang di ako election, dire gamay namong tindahan. May election. Ako silang gitagaan. Tugnaw gyud kay dire, tugnaw. Pwede tugnawa. Kay kuan man guni siya kanang morines siya og duol man gunis mantalongon, kanang duol mi sa nugas og mantalongon nga naay simi bagyo bitaw nang grabe ka bugnaw sad. Nasigirad pag nya moabot gani ang kainiton ra og 21 degrees. Kanang 21 degrees bugnaw na kay na, magkurog na ka ana kung di ka anad. Muna kung muadto mi sa ang kurog gani ko. Muadto mi sa syudad, di ko ganahang muadto syudad kay piti inita. Init kay dito. Nga mo na dire nga plaster kay na siya gatuyok gunang dalan diha. Ana kasada na diha ana. Unay kasada. Muna piting maayo kay Ginoo gyud. Piting ning dota gyud dire. Matud pas uban purting ning dota. Nya amo ana siyang kuan. Amo siyang God bless sa tanan gigamit nga gigamit sa Ginoo para mahimugso sa maong tigumanan. No need aircon pastor, makatipid away aircon na dire. Tinindota ni dire. Ya suroy mo dire sister Lini Celeste suroy nya mo dire, ha? Suroy nya mo dire. Nya mo nay amo ang kuan nya butangan nato na butangan na mo narog sa nipa. Munindot pag yun na siya. Nya butangan sa nipa. Pag jacket po pastor. Actually sa una di ko katulog direk di ko mag-jacket. Pero kung naanad-anad ko makatulog na ko nga dili mag-jacket. Pero inaron nga bugnaw buntag mukurog yung ko. Kurog yung gani ko. Ting kurog yung ko hasta ang bagunit og cellphone. Di yun kuan kurog yun. Ako mga kauban ang mga panday nga alagad sa Ginoo gikan po syudad. At wa man maanad. Muna nga jacket sila kurog sila. Nya kuan isuroy tamo sa kuang kuan ato ang kuan diri atong babuyan nga maog yun ay gamiton pud sa Ginoo para pud atong ipakaon sa atong mga bisita. Arita dool ra na balay amo na balay na na diha nga mo ni ang babuyan. Ako isuroy ni akong video ha. Good morning pastor. Ganina rako naminaw asa man banda na inyo. Malabuyok Cebu. Pastor nindot lugar. Amen nindot kayo. Muna simbahan. Unya muni ang ato ang ihawon nga baboy para sa ato ang anniversary. Dire. Na muna. Putdo na to nag-ihaw. Dagko na kayo. Dagko na kayo na kabang o bulaw. Mudako pa ni siya kay Marso City pagod. Mudako pag yung kuno ni. Nya doon na po ko'y giandam nga para po pingwit-pingwitan. Dire. Pispan. Salamat sa Ginoo nga. Kini niningkamot ko ani. Niningkamot ko ani. Dili para ako kundi para natong tanan. Kutob sa mo bisita dire. Mga igsuon, akong maatiman. Kay dili man po ko kaatiman sa mga bisita kung wala po ko ikatiman. Unsang po ako ikapakaon kung di ko maningkamot. Munang ningkamot yung tadiri. Amo ni ang FM antennas FM radio. Taas kay na. Ako rin nanggi pahangat antenna radyo. Sap. Nya na may mo palit. Kay ako ang sawaligo pa man kay anda man na siya pamahaw. In God's timing, pastor. In God's time, pastor makasuroy. Nya mi diha. Aron mo simba. Amin. Ningkamot ko diri mga igsoon para doon ako ikatiman sa mga mubisita like ninyo ni Sir Lene. Hindi kamo tanan. Welcome diri. Di pa po ko makapakaon kung di po ko ningkamot. Wala na. Ingon si Apostol Pablo, nakita ninyo ako makamot nga hago kay ni pagtagbo sa mong gikinahanglan ug sa mga kinahanglan sa akong mga kauban. Pero bisa saon ako paningkamot kung walay pagtinabangay. Di gyud pod dili pod mahanay. Kay kining mga butanga, di naman ako niya palit kung walay gigamit ang Dios. Dunay gigamit ang Dios.
Unya ang Dios na imubalos, ang Dios mo imo kuan. Ang sa inyo day? Yung palitan itong kuan sa pinagyan di Jesus kaliba. Ang salamay mo ha. Ari Ikaw lang kuha diri day. Ya ilista ra day. Ayaw lang. Pahinom dumi lang ko. Kurog na ka pastor, kurog po jacket. Good morning pastor, watching from Bangkal, Himalalod, Negros Oriental. Uy, bisita ra mo diri kay dool ta. Ha? Bisita. Ang ako ra yung kasing-kasing gyud tinuora. Malipay gyud ko nga magkahiusa ta. Malipay gyud ko nga magkahiusa ta sa pagsimba, pagdaig sa Ginoo. Munang makabisita mo diri, dili gamay ang atong tigumanan. Dako gyud ni siya. Kaya para dili pud ta maghuot diri. Kay dako kini area ha. Tindako agyod. Salamat gyud sa imuhang kinabuhi pastor. Labaw gyud diha sa Ginoo magdaig kadungganan. Gikan ni Kristi Pargan magbakasyon mi di tanan. Ayngon diri. Asa man ni magbakasyon mi tanan viewers nimo. Amen. Amen gyud. Magkuan ta diri, maghiusa ta diri. Sunod nga anniversary nato sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kita gyud mo diri kadako aning area ha nya mo ni maplastada nya tanan ninyong gugma, tanan ninyo nga paningkamot makit-an gyud na ninyo po diri. Kit-an gyud na ninyo diri kay mao gyud nay naas akong kasing-kasing kay mubiya rabi gyud taning kalibutan na ang atong paninduton, ang ato agyong pagpangalagad sa Dios. Believe kaayo ko sa imong kakugi pastor, ang Ginoo John magpanalangin nimo sa daghan pa gikan ni Randy Lilsondra. Usa sa mga gitudlo sa Biblia labi na gyud sa kinabuhi ni Pablo nga mukugi gyud ta kay ingon man gani siya nga ayaw pa ang dili mo trabaho. Una nga mulikay po ta atong mga taong dili mo trabaho kay mag-uulom po na sila kung dili nato pakanon nya kaon gyud na sila pod kay bati mo pod kaayo bis noon kanang ayaw pa kana tuduan ntong dili mo trabaho. Unsa gani ang complete address diha pastor? Gikan ni kuan kisa man ni gikan ni nawala na. Unsay complete ni address? Kuan ang complete address diri Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Wala pag yung laing simbahan diri nga born again kanira nga nagkahiusat ang nagtukod nini kaya di mo ko katukod yun ini kung wala mo. Di ko katukod ani kung wala sad mong nagpagamit sa Ginoo. Actually ang Ginoo ra gyud ani tanan. Unsay address diha Bimi Manlapas, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Manakos Malabuyok. Amo ni antina. Kana nya kung ako nang isuroy ang kuan amo na ako mong maghinayhay na ako orgi mong ipasyal ha, ipasyal ta mo nya hinayhay na sa mo ang kuan amo ang atong panday nya na mo na siya mo na ang simbahan. Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Salamat kay Sister Evelyn. May buntag nimo, buntag ninyo diha. Nya mo na siya among tindahan, gamay ra gyud among tindahan. Nya kaning balay hinatag ra gyud ni Ginoo. Kani wa gud ko ikapalit ani. Usa may ipalit na ko ani hinatag ra gyud na Ginoo kanang balay. Nya para mabuhi sad mi, kuan po mig tindahan. May tindahan namong gamay kana. Nya ako yung tinguha nga mudako gyud ang simbahan unya gihatag gyud na Ginoo. Nya gipadad-an pud ta sa Ginoo og mga panday sad nga mga alagad sa Ginoo. Sila pud ang akong gihaguan kaniadto nga ako ang gitudloan. Sila ang first basic pastoral kanang nagpanday ani. Kay Masbati man mi. Okay, naami sa Cebu. Naami sa Cebu. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Nya kung dili gani ko ka live og gabi kanang mulay ra ko og buntag paningkamot jud ko mulay og buntag pero naay panahon gyud nga kini atong lawas mga igsuon mo ngayo bitag pahulay ay pangayog pahulay pahulay pud ta
no mohapit mi ron diha pastor. Oy salamat kayo. Sige sige. Kita ta. Nya isuroy ta mo. Diri ha. Nay manok, no nay manok. Nako ihatag nga manok sa maestro kay nangayo man siya. Ada manok ako hakabuok. Nakoy mga piso. Sa tong ko anak. Pastor, balak may bakasyon. Sige, sige ray, bakasyon. Bakasyon diri ray. Bakasyon diri, bakasyon. Ulipay kayo, ibin si LC. Ato ako pa bakasyon. Mga manok. Na mga manok para ning kamot kung mubuhi og manok mga igsoon. Dili akong ibaligya. Ako ipakaon. Kay kabalo ko nga naagyoy mga bisita nga naagyoy mo bisita gyud. Moingon gyud ko nga agyoy mga bisita nya sama ato ipakaon kung wala ko mamuhi. Muna nga kuan gyud ta kanang salamat pud gyud ko sa Ginoo nga kuan kanang gihatagan ko ani nga kalipay sa pagpanarbaho kay para magatiman. Mo ni akong manok. Atong manok. Dili ni akong manok. Ato ning manok at kitay mo kaon ani. Dagko na. Ako ra mong ipasyal. Ako ato gining mga manok ka. Tugnaw gid ka diri. Ako ta mong ipaila sa ako ang pastor. Atong pastor ni. Muna yung ka-eskwela's basic pastoral niya. Karon pastor dumalas ko an. Pastor, may buntag. Pwede tugnaw pastor? Oy, may buntag. Live na, live ta pastor. Tugnaw kayo? Tugnaw kayo. Muna si Pastor Erwin Sarbida. Nga listener nato ni Slav Radio. Unsa to nga tuiga pastor? Duwa mga 2014. 2014. Nya gipangita ko niya dito ko nakaplagan sa Kalunasan. Kuyog mi nya. Ako sang gidasig nga magpastor siya nga di na ba ko kayo paspas mo basa pastor. Nya di gyud ko dili gyud siya mo master gyud. Nya karon kay gitawag po sa Ginoo, siya may nagdumala sa simbahan dito sa Tarkong. Nya gibless po sa Ginoo ang buluhaton dito. Si Esther Pasa gibless gyud ka sa Ginoo pastor kay matinud-anon kaayo ang nag-alagad og nagsakripisyo sa buluhaton. Amin, amin. Raymond inga siya balak mi nga pala bakasyon diha Disyembre kung kaloob sa Ginoo anha mi agi diha kana gikan ni Raymond ni Raymond good morning sa inyo gikan ni Divina Daitol good morning amo ni siya number 1 pod nga followers diri sa atong programa pastor Sister Evelyn mo hapit diri unya salamat sa Ginoo good morning pastor dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi amen gikan ni Susana Thailand gikas Thailand anha jud ming tanan diha pastor gikan ni Donag nasa Hong Kong. Mo na yung gipagamit pod sa Ginoo nga palit og bangko. Mo toy atong palaliton sad nga natay magamit. Pero magama gitag bangko ani pastor kay kulang magyud daghan kay tao ani. Kulang. Daghan kay tao man. Kulang. Ingon diri good morning po pastor gikan ni Janice. Muna si Pastor Erwin kuan ni siya ang iyang mga anak puro pastor hapit. Pastor Alvin to sa Negros do ka buk simbahan ang gidala si Pastor Alvin nya Pastor Iglin Pastor katong bana sa imong anak si Miliboy puro pastor. Wala lipay kay ko nga daghang mahimong alagad sa Dios. God bless pastor sa imong kinabuhi amen amen salamat sa Ginoo nya mangandam na pod mi. Ako asa babay lang sa ta pastor. God bless no. Bless. Mag-anda na po ni para pamahaw nya kuan mi kanang sugod na sad og trabaho. Nya bisita mo kay ihawan ta mo diri og manok Bisaya kay mao man ako agyong kalipay makapakaon pugo og kuan mga igsuon nato diri. Kalipay gyud na kong bisita mo tanan. Nya pabilin ta sa ato ang pag-uban sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Kung dili gani ko ka-live gabi anak ko mag-live buntag. Nya mag-inampuay og magtinabangay, magdinasigay. Pag inampuay dili gyud nato wadon ha. Nya ako nagtuo nga kamong diha tanan. Amura man gay nagpag no. Ako nagtuo nga kamo diha tanan ubanan sa Dios.
o proteksyonan sa Ginoo. Ayaw uwad ha ang kalipay ra gyud ha, may pinaka-importante kay ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas inanay ang kamatayon kung magsubo ta. Unsay naagoy unsay okay. Unsay giingon diri? Lost connection man. Sabaw gyud angay diha. Pati sa bawa nya ingon ang akong kauban ingon siya nga karon pa ko kaon og utan nga kuan kanang presko. Naman po ko'y tinanom nga utan. Dili lang ta mo masuroy dito kay wala na to'y signal dito. Salamat sa ating buhing disporihin ng Ginoo. Kining tanan para gid sa Ginoo. Ang pag-atiman nako ning mga butanga mao ang pag-atiman usab nako ninyong tanan. Kay mahal nako ang tanan nga nangalagad sa Dios, ang tanan mga tao. Dapat mahalon nato dili lang sa pulong I love you, kundi buhaton nato diha sa buhat. Sige. Dalaygon ang Dios no. Kung unsa may mga mensahe pwede ra ipaabot ninyo sa ako ang account Gideon Candelario. Unya makahatag ra ko ang panahon sa pagtagad. God bless kini igsoon Pastor Gideon. Ako nagadeklara sa pangalan ni Ginoong Kristo nga kamo panalanginan sa Dios. Panalanginan o panalanginan ubanan o proteksyonan sa Ginoo. Bye-bye. Mo bye-bye nako. Nya basiun niya maka uban-uban ta. God bless, God bless, God bless. God bless ninyong tanan.